Lalami kayo. Lailog pa more. Hurot. Guys, na si Bibi guys, oh. Kana siya guys, ni plaster na diha guys. Kay magunsa ka Bibi? Makaon ko ana. Oh. Kaon siya nga nani guys. Dara guys, oh. Kaon si Bibi ani guys. Dragon fruit. Di ako lang. Mo ni ayahang kuchilyo. Jagi ang sulanan nga kanang Barbie nga plato heart shape. Heart na pod shape ang yahang plato niya. Kung ni nato guys kay magmukbang si Bibi Easy karon. Hi sa. Hi. Kinsa imong i-shout out si? Ay. Ya, kinsa imong ikuan nun. Ito na ning tungaon guys. Kaya makaon si Bibi. Kanang kinsa imong i-hi? Nang. Hi. Hi sa adto. Hi. Kinsa imong i-hi si ate? Nakis Paula. Oh. Kinsa si Mama? Ma. Kinsa yan si imong mama? Mama Adi. Mama Adi. Na hi Mama Adi. Hi Mama Adi. Kumusta? Kumusta? Na hi Ate Paula. Hi Ate Paula. Mo kaon ta Ate Paula. Kaon ta Ate Paula. Oh, kaon na si Bibi guys. Unsa mo na pagpanit, tuganan ako si Bibi unsa ang pagpanit. Okay. Wow, lamia ana oy. Bituganan ka ni mama kung saan pagpanit anaon. Ana tan-aw. Dara. Okay. Ito na lang tangtangon ning iyahang kuan, ha? Tangtangon na lang ni kay magmukbang na si Bibi ana ra kadiha tan-aw ra kadiha kay tan-aw ra ba sa ti Paula mig si Mama Adi. Tarong nga gaon. Ato na lang ko ang panit guys. Kaon si Bibi guys. Tarong nga kaon ha. Di busikan kay natag baya ni. Kinsa nakatag ani? Tungkol ayak. Ya, thank you sa niyang kulay. Tungkol ayak. Kaon diha. Lami be. Lami kayo. Lami. Oy, tarong nga og kaon. Hala naunsa naman ang kuan na mouth ana oy. Kalami ba na sa gikaon oy? Namukbang kayo ang Bibi na mo guys. Papa. Papa. Heart of the city. Ang plato ni Bibi Easy. Kinsay gatag sa imong plato? Kinsay gatag sa imong plato? Tanaw diri. Si? Lami man na okay ra na oy. Dili lag uy daghan magud kay nagliso dili na to makuha kay daghan lami manguda siya. Naman vitamins. Kinsay gatag sa imong plato nga heart? Si? Mima. Kinsay ngan sa imong mima? Tarong nga wa kadungog sila. Mima Lolit. Ari ri tan-aw. Sige na, kaon na. Mima magulingit. Oh, bulingit iyang face. Mura na siya o granny. Tan-aw sa ari. Na mga unta, pangagda nila. Ha? Pangagda nila na mga unta. Mga unta. Kinsay mo agdahog kaon si. Sige na. Pangagdasa. Pangagdasa. Pangagda. Oh. Ninang, kinsay ninang nimo? Ninang. Taro nga sa, be, kinsay ninang nimo? Nga muuli na pod. Ninang Junisa. Taro nga kawa kadungog si ninang. Ninang Junisa lang ka. Oh, si ninang Junisa. Hala, muuli na pod si ninang Junisa. Unya karon, uban man imong igso si Grid. Hala, magkita sila ni igso. Gwapa ra ba na si igso si Grid be? Iyang papa kay Pariner. Utda na dugaya man na oy ako na tabangag mukbang ron hurot man suna ron. Ako nang tunga-tungaon og di ka mo kaon na nagtiwas kay ako na ihatag atong kaluha. Labong tuwa sila adto. Uy, dili nga naong pagkaon oy. Pwede man gud na naon o. Ana ba o? Ana ba? Kupot ka ana ba ana o? Hawid. Ayaw ko na ana. Ana. Kani.
Balik ni. Di ko ganahan ni. Balik. Butang ni mo ana na pud sa plato, kadto na pud sa. Ayaw na na lagi pagkaon. Ayaw hawir. Kana ba anaon raw kupta ni mo hawiro na dili mabali be. Sige na. Masuko di ay. Dili na tao ay. Nanara ba siya sa likod bitaw guys kay na ay kuan si Bibi ana stop toy nga si kinsa nga nana. Ngano man magwa ko kag usa gud ana kay mabali man jud na kay inggi unad to man nimo paghawid ana ba ana ako na hining book out guys nang balik na pud og kaon santulon ba na siya gutok santol nga maguntol-untol Hindi na ko ni. may butang ana Alasap na. ilasab na hala ipakita rin ko ana ra diha ra ka ana bitay sa nagkamot be tanaw na to kamot oh hala agnawng ana ra agnawng lamurag manig nagkaon og kuan dugo wait lagi ka diyot video man ni taga na to sila kuan tisab ana may manghunaw sa ka pakita sila sa imong cutix nimo nga nindot ti kamot ba o di ba guys nag cutix ang bibi nya ang ga cutix niya guys iyang papa nya kuan ni siya guys may fave color sus gay kuan jud oy book out na pod so mo na lang na nahibilin guys sa gimukbang sa bata karon guys iya ko na nang ihatag siyang mga igagaw akong gi-slice guys kay kambay po to sila kabuok upat kay suon yeah. Grabe ka ganahan makaon na ng dragon fruit so hanggi tunga yawat naman Yeah. ikaw dala na tukaw hala tuwa na ayo special delivery Sana mi. lalami kayo lailog pa more hurot na ala hoy isi labo ganiha ka gitagaan kaon ka kayo ganiha bad ya oy maglagot ko wa kay lami isi